May buntag na 'tong tanan guys. Mayong buntag. Kani bitaw atong sa ako bitaw guys, real talk gini guys, galingkod-lingkod ko dere. Kay ako kanimoy ako i-content kay mao ra man gyud nasud sa akong hunahuna karon. So mao ni. Kitang tanan guys naa gyud tay problema. Maski na ang mga dato or mga middle nga mga katawo, mga middle class nga mga tawo naa jud. Oh, samot na tang mga pobre. Naa jud tay problema. Number one, unsa atong problema? Kwarta. So kanang kwarta guys, naa ra jud na siya. Moduol ra jud na, moabot ra jud na, pero kinahanglan nato siya paning kamutan. Kinahanglan ta mo sakripisyo, mohago ta aron ta makakwarta. So atong hunahuna kada adlaw guys, kinahanglan jud ta nga bangon kog sayo kay mo trabaho ko, maninda ko aron makakwarta. Ana jud na, real talk jud ni kay ako mismo sa una or sa karon maskin karon ingon ana gyud guys, magpaminsar ko unsa kay ako ang mahimo karong sideline nga kanang maka-income ta nga na gani. Kuan ta ba pero sa ako ni guys ha, sa ako ning kasinatian, naa joy mga kaning mga problema po nato guys dili gini nato malikayan. Mukuyog sa ni kung naapod tay tunggalisod ta, mura pud tag tagaan og daghang problema. Unya mura tag mag-uol og samot, mura tag ma-depress og samot nga ngano man ni Lord oy kadaghan na ba nako ani problema, naa pa koy huli pa kog kwarta, naa pa koy mga pamati nga mga napay mga sakit nga na gani. So sa akong kaugalingon nga kuan guys sa kasi ang akong kaugalingon nga kasinatian og ako ra jud maistorya guys nga kanang sige man gyud tag ampo tanan guys no. Wala jud siguro tawo nga wala mag-ampo. Tanan jud mag-ampo pero usa ra jud akong masulti katong ako ang na-experience nga masigi ko og ampo guys, masigi ko og ampo nga Lord mao ni akong gusto. Pero dili mao ang ihatag niya. Dili mao yang ihatag kay ngano baliktad ang iyang ihatag kay ngano kuan kanang gina-process pa niya, gina-prepare pa ko niya sa umaabot nga naa pa siya maayo nga plan og kanang buhaton sa ako. Mao ra na ako masulti guys. Thanks for watching.